Hello mga bay, good morning. Mayong buntag. Ngit-ngit man di makita kaayo. O, dara. Gimuta kami mga bay no. Nya, namukaw na diri si Ate Gina. Si Ate Gina, gahapon nga, na-meet na ko, namu. Kanya, kay naman sila ka ng negosyo nga taho. So, sayo kayo ang pamahaw din nga taho. Salamat kay Ate Gina. Daghan kayo sa tanan. Pagka dagko, dayon ay 3-6 ito kagagmating. Dayon amo ning ipangatag dito sa silong karon kay diri mahurot kung dili mahurot. Mitiinis ba na ay guard dito dayon mga receptionist bitaw. So Tijina, salamat kay sa imong tao. Asa dapat imong pwesto ani Tijina? Mabini Quirino. Iyang pwesto sa Mabini Quirino na siya daghang mga vendors pod. Dayon mo lagi ni nag-effort jud si Ate Gina ug ato diri. Gimuta pa in taon si Inday. No nga putol na ang kilay o. Wala pa ka pang hilamos. Dili ko lang. Nya Ate Gina, salamat kayo aniha. Salamat po. Imong anak dito ka wala na ra ba gibalayas. Abot ng bulan. Kalkag pa kayo. Diri mi mga bay karon sa Obrero Suits. Ano kami. Niya, salamat kay mi sa sponsor diri si Bay Stella. Gapon diri sila. So unyang taud-taud ambot unyang udto kung asa na pud mi diri. Gahapon dito mi sa The Morvi. Atong sa adlaw di ay din gapon mi nag-check out. Dayon check-in na pud mi diri sa kuan kana. Dengan ani da Obrero Suites ang tawag nila diri. So nara ang kwarto ko dako biping kwarto ha. So, dito si Glendo sa Pikas, gimuta pa po na. Dayon na akong kapatid o sa CR. Dala akong princess o akong partner sa talang kaon. Di ko tawo. Sa akong kaonon, kaon sa siya. Gimuta pa sa ni. Hi, good morning. Yara. Uy, nagluta na ko ba? Manguot-muta. Manguha kag muta. Hindi na kabukmuta ka ni mong nakuha. Daghan. Ni sagol diri hen charot. Gupo ng apil. Itaw maho ta lami kay ang taho na Ate Gina oy. Special kay ni iyang taho as in sa Manila wa may mga ingani-ingani Ate Gina. Kining alas ka evaporada kuan diri. May butangon ganar kayo. Na ba? Ay, Ako kabantay murag kanang pinakailalam ana may una ibutang sa baso. murag sagura man to og katong ito o kani sugar. Arnibal. Naamang ko. Mayroon ay ibutang. Arnibal tawag ani Ah. ito. Oo, kana lagi. Arnibal. Mura may ibutang din mga sago din katuna din. Alam mo Yan lagi. Kuhan. Katuna din sago. Kanang Ano Jen? lami Init kayo. pa na. Oh, init pa. Ay, Glenn, lami kayo, Glenn. Oh, Ina, una ko sa lagi. Nga si Angel, wala na kabang limog-mog. Wa ba ko sa park akong anak kay usod bang tawa ka park kay Wala ba parkingan? Puno. Anya, sige, okay lang. Ito sa Ito Aston naman. Park. Niyon sa sila, magbitbit ka ani. Yan sila ba, niyon sa sila sa ubos. Okay naman. Wala may tao sa ubos. Wala, receptionist ang ang guard. Oh, ang guard lang niya. Niyon sa siya. Katong ka sa room, ko na nakalimot magkot sa room kasi tawagan ako. Sa room number mo nga to. 204 din. Nakalimot ko. Iniingon ako 204 niya, wala dahil kagipatay na dahil mo. Ako ay, wala sa Tijina. Wala sa guard kay tawagan ako. Si Ate Gina, avid fan kay ni nako sa Ate Gina. Tanang video, yahan na jong, nasubaybayan. Kabalo na siya sa tanan kung mga lakos kinabuhi. So, mula gito, gapo nagkita na may kauban ni Madam May ba to? May. May. Si May Ligas. So, I-open. ay pwede kay kunan pa magatas, kinanglan ni open. Siguro gusto mo open. Nga salamat, jud kay Ate Gina ni lamian kay nga taho. Salamat. Balikan mo ang nag-supply sa taho sa Dibog Davao, dili? Napoy tao online. Na. Asa makita. Asa makina, daghan. Kami ang pinakauna. O, diri sa sentro ka mo. Oh. Sila Ate Gina ang pinakauna nga magtataho diri sa kuan sentro. Yamaya na. Sila ba? Sa siyudad, sa Davao. Kaya lahang taho. Sa may di mailahan din nga inyo atong taho. Among laton ay pangalan mabilis. Inyo Among ang laton. kasi laton katong Kanang sudan. bito nila.
Ang ilahan daw lato na ay mabini lato. Taho. Aw, laksa naman yun. Na ay mabini taho. Oh, ang timailahan sa ilahang taho. Lami kayo mga bahay. So, sa mga bahays na po nga na diri sa Davao City, tanawalan ninyo ng mga nagsuri-suroy dahil nga na ay mabini taho. Ng Ate Gina na. Lami kaayo. So, daghang kayong salamat. Bye. Inami ko to, darang among rooms mga bahay. Ug salamat kayo sa sponsor gihapon ani. Grabe kayo ang grasya sa Ginoo diri nako kanamo. Wala jud mi pasagdi diri sa Davao Naayo no. man lagi na ko, oh. Okay. So salamat kayo, wala jud nako gi-expect ang mga grasya no nga gibubo. Sa kay tas-ang diri kanako ug kanamo. Wala jud mi. Wala pa. Wala jud mi pasagdi sa Ginoo diri sa Davao. So salamat kayo. Isa naman kadung, dara dungo. Dahil prebo yan. Lami kayo kulit, no? Lami kayo Gina as in. Lami jud kayo mga bay. Nanggigil. Lami kayo mga bay. Nagkurug-kurug yung tila. Makain ka ba? Nakaiis ka lami. Dili, pag-ubo na ako. Nakaiis ka lami. Gihuba ko ganiha ba? Uy, sulot na kong ihi ba? Wala ka bangon. Sige, bye-bye na diribi. Bye-bye! Taho pa more. Lami kayo, mura na sa sago, wazago. Di ara, so salamat kay Gina for the last time. Salamat kaayo Jud sa inyong effort, sa inyong paghatod diri sa taho. Kauban niyang anak, kasilong niyang anak niya. Wala ba sila naka-parking, no? Kaya wala na space, Puno. Sa puno na sa parking area, so puno daw ang parking area. Unya, ti. Nangasal-ngasal ka siya. Lagi. Unya, di namin kutob. Salamat. Jud kaayo, lami.